Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Utsay mo ipasabot to. Basta, di gawin mong pinakopira. Dili yun. Magrumentado na si Marcos kung walang pus o buda o siya katapusan yung para. Muhiyon ka niya katulog yung batok niya. Sarge! Oh, Guryo. Sarge! Oh, bye. Min. Sorry kayo, ha? May bawon sila sa tanan, Sarge. Sulti rito sa sa atin. Min, Huwag ka si Sarge. Inyo ng trabaho. Nagkasabot ko. Mayroon sabto kay nga maayo mong military. Kung dili sa masoban. Unsa ba ni? Mao na ni? para seguridad, Min. Maong ni Ami. Huwag Okay ka ra? sa tanan, Sarge. Mas safety may kay nakilamin ninyo. Ambot kung lain ba ka niya. Salamat kay Sarge nga kamomoy na destino din eh. Ikasubo sad na mo ang matagawas ninyo. Magpahibaw mo aron mahibaon ginamo kung asa mo kay simba ko ba niya. Kasabot ni Sarge. Musa kayo karon sa taas. Kaya po ba? Hangtod di marsulbar ang krisis karon. Di na may mauli. Kay magmonitor mi para sa hamos sa mga ibalita. O saman, nagka-istorya naman ka mo sa management. Oo. Una si Engineer Mendez dayon si Francis Villon. Giunahan ko ni Sir Francis Villon nga hinaot unta ko no nga dili na mo saon ang inyong balita. Oh, bahala na ko mo diha. Salamat, Sarge. Ano rin sa taas? Mangumpra mo rin og kurso mo na mo. Ano din magdaog-naog. Sige, Sarge. Sige, sige, Min. Oh, sige do. Be, karon pa din kumutanan mo, ha? Sa inyong panagsultihan ni Colonel. Gipauwahi mo kanina, di ba? Wa man. By Sarge. Wa lagi hinungdan, wa hinungdan. Oh. Bira, niya ang tanang mga ngan sa trabaho din sa DOHP. Diha na nimo, ha? Ikaw mo yung kumpilan sa paghandle sa tanang mga trabahante din. Why problema, Sarge? Ma? Ma? Oh, Vicky, nga no. Dali na palihog, ma. Nga no, Vicky. Ang nanumpa na si Marcos sa Malacanang isip re-elected president sa snap eleksyon. Isus, ginoo ko pagkabagka yun sa ilang mga naong. Madili ko na mo pahawa si Marcos sa Malacanang. Ug mabahin ko ang Pilipinas sa anima. May duha gyud ka presidente ang Pilipinas. Kay nanumpa naman sa isip new elected president si Cory. Alright, good. Happy kay ko nga nakabalita niya na, sir. Yes, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Bye, sir. Oh. Ah. Ang Chief Justice yun ang nipapanumpa sa presidente nga sa gihapon ang presidente sa nasod. Karon, kinsa may unuran. By Sarge. Managuri. Maingon dito ang Francis Abilio na ako kanina nga nangihi ko sila si Arstaat kung kinsa ko itong gusto mga sako lang ko no dito. Ah, ikob sa nakot ng mga tawhan na. May gatasan ng taga-DOHP, oy. Labi na si Francis. Do! Do, break! Do! Oh, tawag kang Firmin. Do! Ano sa man, Do? Do! Sarge! Min, Saka mo dito. Nailang balita. Nasak mismo ang balita. kadtong nanumpa si Marcos. Dili, Sarge. Wala yung balita. Tara. Gikasab ko na mo nga di na to mabati ang mga gikaynaman o gikahimot nga mga drama din sa DOHP. Tungod aning tibok adlaw. Is yung taga ng Newsweek, France? Pagsunod Francis sa Paris? mga panghitabo dito sa Kalooy. Newsweek siya? Ang latest Okay, na okay. kasayran,
Sarge, Daghan laos kayo mo mga sa katawan gamay nga naman newsroom. nagpundok sa EDSA. Kasi Francis Villion dito. Magpagawa Ihatuloy na ako mga ng news break sa citizen. announcers booth. Kay news break din ni Sige Pangkol. na. Sige na, Vin. Thank you kayo. Buto, may gala. Mo ni. Daghan kay mga tao din eh. May gala day. Ni ay news break nga gida ni Pare Permen. Ipaleo Ano ko susod? na pre. Gulyo, dali. And place on the record that the Oh, Gulyo. Philippines Kuyaw na kini. with America Kuyaw na kay ni Balinas Enriquez Ramos. that Ni Bia ng Marcos. of birth Gulyo. or by Sabi atong buhaton ni May Sarge. Ha? or defeated. Unsay buhaton na to? Stay put, Gulyo. Oo, tay problema. Ato man ang mga kauban, wala sila problema. Ato man na sila. Klaro mo kayo ng ato na. Sarge, unsay una-una ni mo? Kana ako balik. Okay, Sarge. May tawagon ko sa telepono. Okay, arin ako, Sarge. Sir Franz, may mo magagamit sa telepono? Okay. Sarge! Sarge! Saan naman? Huwag mo. Tarangwa ng mga butikas mo nalili. Anong nasa atbang? Basta ubaw nga tindahan, rado di oras. Nung mauli kay gubat ako no. Ano sa mata ni Sarge, ha? Gitawagan ako sa Papa Miguel silang kampo. Andam na sila sa bisan unsay mahitabo, Gulyo. Confirm ni gyud. Gibiyaan na nila ni Enrilio Gramos si Marcos. Human, siya ko is nas Marcos, ani? Kusog kayong build-up dito sa Manila. Human sa deklarasyon nila ni Enrilio Gramos nga biyaan nila si Marcos. Nagkawas na yun ang mga tangke de gera. Unsa? Gamay lang yung kaigligas ni Gulyo. Mag-civil war yun ang Pilipinas. Ang pagbiya nila ni Enrilio Gramos ni Marcos may nagsilbing sinyas alang nato nga hilong nga misupak ni diktadoryang pamunuan. Aron manggandam si bisan unsay mahitabok nini nga tunasot. Ako sortihan ang atong mga kauban, Bay Sarge. Pareho, Gulyo. He has put his personal interest, his family interest above the interest of the people. Ani, Therefore, Hain ka ba karon? I would like to appeal mabay pagkapunta ko sa bahay. Gikan ko sa tong parlor. Wala ko'y mahimo. Gipapaulit na lang nako ang mga nanarbaho dito kay nangurog na sila sa kahadlok bahin sa balita sa Manila. Ako na lang silang gipapauli kay mihilak ng uban nila tungod sa gibating kahadlok. Bibali naman kuno sila si Enrilio Gramos. Ilan ako nung kipiyaan ng presidente. Bibali na kuno sila si Enrilio Gramos. Unsa kini katinuod ani? he has put his personal interest, Layo na kayo sila sa interest above the interest Dili of kayo sila magsilbi sa presidente. Therefore, look, I would Pila rin ka alaw mo balik ang normal sa kahintang sa Pilipinas. Tayo para ko. Ha? Nga naman. Hani, magubat na? Doon ako nabati diyan. Radyo ron, unsa? Oo. Radyo bitaw. Ang no? Kinahanglan magigamahi pa usab ko kung malumpag na ba din gobyerno ni Marcos. Ikapila na ka ng radyo ha! Ikawaw na ning radyohan akong napalit. Kaya ang pito, imo nang gipaglambos. Ay, Gusto ginay kaya nga kanang radyo ha, ana na mo kagay si Munaong. Pagawat ya, kaya nahaw ka. ay na lang, Han. Ay na lang. Ako na lang lambos, ani. Ito ang tamang gawain. Pumasok tayo sa Hello. tamang proseso. Ha? Yung proseso na Kano sa lang? ayon sa saligang batas. And that means Bobong! Labial! you participate Tumagan na ninyo mga telepono. as a civil Doon ako yung kaistorya dito sa line 3. electoral process. Bobong! Ako rin tao din, sir. Nag-monitor ko sa TV. Isalibay ng TV! Ang sabi naman nila, sir, Okay. pa kayo tatakbo? Samsamin mo na lang Doon ay direct order dili padugay. Lieutenant Escolar. naman ang Secretary of National Defense. Pagpurong magpuwa nga paraton sa inyong o. Ka nang dumaan sa eleksyon. Og tauri sab ninyo ang inyong mga armas ug paraton nga kulor po. Timaan nga nagpabiling gihapon ang atong paglaban sa presidente. Pumasok tayo sa Unsa man ka Corporal Bong Labial? Ilambos ang TV! Colonel, dali na yun! proseso na Tanawa din dili ang TV! Grabe na kini, Colonel! ayon sa saligang Ora ka to Escolar. and that means Panauri og puwa ang tumoy sa inyong mga armas. Pagpurong og puwa nga paraton. Ta. the electoral process. Unsa man ka na Bong?
Sir, tanawa na yun. Ha? Nagsige panawagan si Cardinal Sin nga suportahan sila si Enrile ug Ramos. Tanawa, sir. Nagpakita na sila si Enrile ug Ramos sa katawan. Mitabog na sila sa Camp Crame. Ug nausab si Gregorio Hunasan sa loyo. Animal nga Enrile. Ha! Kambukirong dako. Nagsipit-sipit pag-yusi. Tanawa, sir. Laing pa nun sa mga katawhan ang miabot dayon sa kampo nga tuwa sila si Enrile ug Ramos. Tumaga una tong mga telepono, Corporal Labial. Sige na. Yes, sir. Hello? Mga buwang. Kamo na lang? Ha! Sir, pasurindero na lang kunot ang mga supporters ni Marcos. Ingna sila bong! Humana ng krisis kay si Marcos magyaboy mo naog. Ingna sila! Pamatyon ko sila! Ingna sila bong! Nakaila ko nila kung sikinsa sila! Nakaila ko kung kinsa mo! Mga komunista mo! Bantay mo na ako kay pamatyon tagyon mo! Sir? Sorry, sir. Sorry po talaga, sir. Di ko kasi alam na nagaling ito sa office from the Chief of Staff. No, sir. Di po ako magpapanik. Alam kong hanggang lang dyan silang lahat. At ang katotohanan talaga ang prevail na ang mahal na presidente talaga ang nanalo sa snap election. Ha? Dito sa Cebu? Hindi, sir. Kontrolado namin ang Cebu. Peaceful dito. Yes, sir. Thank you, sir. Alipio, ano bang ingon man yan ang imong tinanawagan? Dili ako. Ngano ka? Ngano man ay Corporal Bong Labian? Kaya dili ba ni tinuod nga kontrolado nako ang Cebu? O kontrolado namo ang Tibok Visayas? Dili na maong ako ipasabot, sir. Tanawa sa TV. Yes, Bong. Mao na ning akong gipaabot. Gimandua na sa presidente ang Marines. Gimandua na si General Tahara nga mosud na sa Metro Manila aron sulgon ang nahimutangan nila ni Enrile ug Ramos. Makita gyud ang kambugero na mga tawanan. Mga way utang bo, mga way igabaos. Gipanggaman uta sila sa presidente pero unsa may gibaos? Mga traidor. Kung buhion magyapon sila pero di sila makaikyas unya sa kuko sa balaod sa militar. Traidor sila sa atong nasod. Busa bitay gihapon ang ilang kapaingnan. Bitayon sila si Enrile ug Ramos at tubangan sa katawhang Filipino. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.